Salmo Kapitulo 1. Bulahan ang tawo nga matarong. Bulahan ang tawo nga wala nagakinabuhi sumala sa tambag sa mga daotang tawo, wala nagasunod sa ginabuhat sa mga makasasala, ug wala nagapakig-uban sa mga bugal-bugalon, kundili nagakalipay siya sa pagsunod sa mga katudluanan nga gikan sa Ginoo, ug nagapamalandong siya niini adlaw ug gabii. Sama siya sa kahoy nga gitanom sa daplin sa sapa nga mamunga sa panahon sa tingbunga, ug dili malaya ang mga dahon, ug ang tanan niyang buhaton magmalamposon. Apan dili ingon ni ana ang mga taong dautan. Sama sila sa tahop nga paliron lang sa hangin, busa sa adlaw sa paghukom, silutan sila sa Dios, ug dili sila iipon sa mga matarong. Kay ginag-iyahan sa Ginoo ang pagkinabuhi sa mga matarong, apan ang pagkinabuhi sa mga dautan maghatud kanila ngadto sa kalaglagan.